Mura na tanig ma. Ye, larga! Bata! Good morning guys! Welcome to my vlog. And for today's vlog, at miss malingin ron kay birthday sa anak sa akong igagaw. Yeah! Hey, daram, birthday girl, oh. Hi. Nag-vlog ko dahi, oy, kay lapok. Hi. Kaya ron to taga bunbun, siguro manag-uyab man. Taga kerbot. Kerbot bitaw sila. Ang gabay lo, may sinilas din duha. Kadag to ba? Sa di place eh. Magtagay na dito. Sara man si Dayna, uy. Ngayon sila nga magdali ra. Wapas ako na sila, te. Ano sa panggamay. Sus, narami din yung gabi-gabi, diri daghan, oh. Tara. Oh! Yung gabi-gabi, ari. Agapon yung maligo pa. Sapa, ngalayo na ta sa sapa. Ay, nako. Sila gawat. Okay ko kalakaw kay kalisod ko. Lakang kay kaning himsog na takaayo. God. Oh, gada cake na. Partner sa cake kay tuba. Nagibili na sinila so ana. Hi Day. Dito na unsa na yung buhok noodles. Say hi to my vlog, sabi. Ga-vlog na baka. Ha? I-subscribe din ni siya. Ga. Unsa man ko? Ga-vlog ka. Inday seren mi. Uy, ito kaya yung mother. Ito pa man dito to ah. Jesus, ginoo ko. Gada ba nagtubang birthday girl. Oh. Napakiutik sa si Jesus. Sige, Inday cord up iya mag-birthday. Tanang buhok umurag noodles. Oh. I-subscribe din siya sa iyang YouTube kay naman. Ay! Naman siya karang makeup tutorial. Oh, birthday girl ba na? Kamang-kamang. Oh. Bit-bit na, Janilas, day. Bit-bit. Bit-bit na. Bit. Kasi di ko na. Impas yun. Tubaga. Oh, bit-bit na. Tara si Alexandra. Tara si Sandra. Kapagugos na. Ingnan tumasag natin yung mga anak doon. Magpapipod. Sa kaisod, pinamagsapo. Yeah. Uy, murag mao na ron, oh. Kadungog na mo sa sound sa kuha. Tara dito ang sapa. Pero ang malingin tara dito. Pero si Sandra o dara kapag-ugos. Kumbati, kay maligid na sa ubos. Wa na, wara ba zoy? Way mo sao na to. Ug ma-fall, way masaog ma-fall. Hoy, Inday Sandra, in town. Nindot dire kay bugnaw. Sama sa inyong relasyon, bugnaw na. Ano'y pakiramdam. Burag buwan na kuha ka anihi, so nindot na dyan ni, anay kalainan. Kusog na kayo. Yeah! Oh my God. Oh, dala. Oh my God. Kusog na kayo. Kusog na kayo. Dala. Nindot na ni sa ubos. Hindi na ka magligid-ligid, ani.
dali. Hilo na kayo. Luka man yung gabak-ambak man yung mga bata ni. Na, limpyo na kayo. Lao na naloy. Hala, kusuga naman eh. Hoy! Oh my God! Laon, nindot na kayo! Sila kusuga na! Isa ka nasama do? Kusog na kayo! Ang sapa! Yay! Banha na kayo. Hindi na kayo madunggan. Kaya kusog kayong tingog sa tubig. Nahiluan na. So, mo di among sa pamambog dire. Indot kayo. Yes! Oh. Okay na ka do? Video na video. Hello. Narinig buhi. Boy. Ano doy? Lalala. Dunggoy. Ka-photoshoot sila oh. Okay, nani dati. Ato, tikas. Ana, are dah. Kan kita tahu. Ya. Ini karindot. Wa ko kahit ba nganong malingin ni siya. Nga di man unta ni siya lingin. Mas lingin patong nas babaw. Yeah. Unay. Di ba ito sa malingin? Gupaham ka birthday oy. Make up na po ka maday. Para sa'yo yung mong gown mi. Mau kan saya ulit saya.
Ay si uli kay ako gada kamera. Ako gada kamera dahil kay maimpas ko dahil mas dali na ba ito dali na ito matikalbong. Gablog kung takadahay gimikapan sa mama. Langsa naman yun. Hala! I-subscribe din sa iyang YouTube channel, oh. Busy na sila. Suot sa birthday. Ang among chikiting. Tangtang na sa iyang bukok. Sus, ginoo ko si madam. Tanaw ko madam. Smile sa. Say hi sa. Hi. Hi sa akong vlog, be. Hindi na subscribe sa akong channel. Na-hi sa akong vlog. Uy, naunsa maning birthday, eh. Actually, guys, ang hair and makeup artist na ni Dara. Yeah! Oh, dagan handa sa Inday, oh. Oh. Then, naghuwat na sila, oh, kani. Mga unay ni sila, mga unay. Yan na. Nag-ride na. Nag-photo off ba sila? Ga-photo off. Ga-photo off, pero panggutom na sila. Oh, kanay! Panggutom na! Huwat lang, kaya ga-photo off ba sila? Uy, kanta sa mo! Kanta sa mo! Kanta! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! O, tanawa, gipanggutom ni Giday sila, oh! Tara! Gigutom na to, sumahin na to sila kuhan, pusing-pusing, gigutom na di ay. Yan, nahuman ako. Paliod ko, kawan na po ko, og biko. Ako nag-vlog kaya gigutom ko. Tawag na pagkahuman. Hey! Ye, larga! Bata! Wala si Dodong, ay suka! Kasi nakapugo ko, ano ba? Sinag-busy ko. Sandel! Ngayon sa, makapangayin mo. Sandel! Kadudaw ko dyan. Ano yun? Ginudo ka nakalimtan mo. Ano? Hindi nga ganun doon.